Eh, ikaw mo din na. Naday ka diha, sir. Wala ko dali. Si Sir Oy, unsay drama nimo diha, sir, nga nagyaka man ka? Drama? Sama na sa gugma. Magdrama dayon ka o masakpan ka niya. Agoy, kawawa ang bata. Pero sige lang, laban lang. Kay naarabi tayo mo abot. Maoram na pirmi lang giingon na mo abot. Pero gikapoy naman akong heart o kumaabot. Oh no! Hala, sir, unsa day na? Ha? Asa? Kana ba ang nastapad nimo? Ilim nung makahubog na, no? Makahubog? Sama na sa gugma. Ako bitaw siyang gihubog sa akong pagigugma. Pero tanawa, atas abante na ang feelings para sa ako Dapat pud lagi moderate ra. Hinahinay lang ba? Hinahinay? Sama na bitaw na sa gugma. Ginahinay man ako sa pili. Pero tanawa, iyang gugma, niadtos iyang higala. Berti pud o. Wait, tagay dira. Tagay? Sama naman na sa gugma. Paghagad ay tagay, labi na gibuwagan ang inatay. Hey! Unya, gibuwagan day ka. Ngawa man kay imuha. Agay, maninood ay ka. Basi nakalimot ka, ako ang bida diri Bida ka dire, pero sa gugma. Sa gugma? Di pa asar ha? Unya, lipay na ka nang sige ni mo tagay sa imong kaugalingon. Di man ni makalipay. Pero maayo na lang. Kadali, nawala akong kalaan. Kalaay ra ka ha. Kalaay og kamingaw niya. Anong mingawon man ka nga wala man ka mo'y duha? Kamingaw gihapon. Kantong kamera duha. Sa damgo ba? Kay lagi nag-overthink ka. Di man to overthink. Slight think ka. Ayan na siya huna-huna. Maayo ni mong bahaton. Imong huna-hunaon paghurot sa ilimnon. Pagurot? Sama naman na sa gugma. Akong gihurot og hatag sa iya ha. Pero sa lain man siya. Niburot. Ha? Niburot? Basin gibarang to. Uy, di uy. Simba ko. Pataka lang ka. Di dool manggan ito tambalan para patagna niya kung kinsa tong laki ha. Wa day siya kaila. Nakailaman. Puputirong maestro manggali daw tong pangalan. Joke lang. Agay na po. Tagay judi ay imong kalipay ron adlaw sir ba? Kalipay? Salitang meron sila na hinahanap ko pa. Paday ka nalipay ana imong gitagay. Nalipay pa karon. Pero ugma pohon. Ningawon na gihapon. Pero kanang ilimnon sir, dili man na makalipay. Makahatag man noon nagsakit sa lawas. Sakit sa lawas? Sama ra man na sa gugma. Bahala ninyong pasakitan at ibuok na kong kalawasan. Pero aya lang ninyo pasakiti ang kasing-kasing kong
hubog naman si Papi Brad. Hubog? Di man ko hubog. Nakainom naman ko. Tapos ako day. Kilaay naman. Eh. Samot ko lang itong lugar. Malingaw ko. Unya sir, upapilion ka. Sa gugma o sa tagay? Sa tagay. Di taan ang gugma. Kaya usahay pasakitan na ta. Diritas tagay. Kay shot puno. Sa kasakit man. Usa kalipay. Sabi